Usa ka barangay sa Dakben sa Mandawi, buhi kayo o pagtinabarangay aron kayang mataptan ang mga lumulupyo sa COVID-19. Nag-volunteer ang mga residente aron makamuntar o mga checkpoint sa entrada pa lang sa ilang gipuyan o kadidaan nga musod ang mga outsiders. Si Nico Serino, adunay live report. Nico? Yes, Bob, sa barangay Subang Dako sa Mandawi City, dili lang kapulisan o kasunduluhan ang mihimo og checkpoints bisan mga sibilyan mipahigayon sab niini alang sa ilang kaluwasan. Kining tolda og mga dagkong karatula ang musugat sa mga tao sa entrada sa sitio Malibu, barangay Subang Dako. Tanang musod, pangayuan sa home quarantine pass ug pasuwaton sa logbook. No mask, no quarantine pass, no entry. Dayon mag-disinfect sa kamot gamit ang alcohol. Hingpit sab nga gidili ang mga outsiders nga musulod. Ang pagmuntar sa checkpoint pamaagi sa ilang lugar paglikay sa COVID-19. Volunteers ang nagman sa 24 oras nga checkpoint, mo-duty sila tag-upat ka oras. Oo, katawan. Para mabasbasan mo. Ang mga di na mo daghan pa. Ang sakit ba? Oo, sakit. Dili kaya sa tanan nga mga amo ang mga officials diri like sa tanod gamay ra gyud sila, so dili sila capable nga musod sa mga interior. So kami may naay murag kuan diya sa interior kay taga diya man gyud mi sa sud, mo nang nag-initiate mi nga mutabang lang sad mi. Sa maong sitio, gilimitahan sab kun diin usa lang ang entrance ug exit ug gitak-upan ang ubang pwedeng kalutsan aron usa lang ang agianan. Bayanihan ug volunteerismo kini ang buot pahimugatan sa mga residente sa barangay Subang Dako ning ilang mga lakang gigapatuman karon sa ilang matag sitio. Tungod kay matud pa, sila raman sab ang maapektuhan mga gikinahanglan nga magtinabangay silang tanan. Sa laing sitio sa Upper Gothong may susamang checkpoint sab ang gimuntar. Kini mga tricycle drivers nga naapektuhan ang ilang panginabuhian tungod sa enhanced community quarantine mi volunteer alang sa ilang komunidad. Importante kini aron masiguro nga luwas ang ilang dapit. Bisan mga renters o boarders, gipalista nila una pasudlon sa lugar. Ano murag na sa naaghat ka nga mo volunteer para sa ko magatabang sa uban sir, delikado mo nang nabot nga sakit sir. Dili mi na ingon nga kabidyan nga nabot sa tuwa. Gidasig sa barangay officials ang katawhan sa susamang mga lakang sa ubang sitio aron mahigpitan ang monitoring sa komunidad. Sa Subang Dako, may moabot sa 33 ka sitio nga gilangkuban sa 53 tanan ka mga purok. Moabot sa 18,000 ang populasyon sa tibuok barangay. Dito sa Sitio Marina nga nagcoral gid sila, then gibuhat nila nga no entry ang outsiders. I brought at that idea to our barangay captain, then siya why not nga buhaton ta na sa tibok natong sitio para mas kontrolado na to. Gidasig sa mga opisyales, Bob, nga di lang sa maong lugar sa barangay Subang Dako. Apan sa uban sab nga mga lugar mo pahigayon sa susamang mga border control aron nga katabangan gyud nga katap nga malikayan ang pagkatap niining COVID-19 gumikan kay kung saligan ang kapulisan, kasundaluhan ug mga barangay tanod, di gyud sila mo paigo gumikan sa kalapad sa jurisdiksyon sa mga kabarangayan. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.